Ano ba eh? Nitabang sa si Friday og kuan san. Basta kung ipost niyo sa Facebook, ayaw ko itag. Buta man sa YouTube good. Ayaw ko itag. Mas Ay ko namang trabaho eh patanaw sa mga trabaho. Ang tama. Pero yung nagtangtang diha sa kanong manok. Giraw to di ka lang maghinay ka lang hinuktok diya. Limpyo. Tay. Pakita lang Dennis, Jobe. Ah. Si Friday ni tabang pog tangtang og balaybo. Yeah, kita saan din tabang. Pagkita ko siya san. Hatag ko na sa ihang manok. Yan lang. Atem ko na hatag ni Friday. O si tatay hapit na muhuman san. Ikaw pa muhuman dia. Tabang mo kerjot anak. Hinuktok. Giraw to ti karon. Isa giraw ton. Nga sa may role ni Friday dia san. Kasing kumpanya na yung trabaho na. Sige na san ibtasan. Ano ni? Nga part. Wala yang Okay, kiss Friday. yang tiyan. Na daw no? Katabang mo lagi na siya. Patagat lang ko siya na siyang kilid hap. Tabang mo sa Friday, oh. Katang. Alam ko, balik-balik sa liog ko. Tay! Pwede dili ako maghuwag balhibo sa liog, ane? Sa? Pwede dili ako maghuwag balhibo sa liog? Magkuha sa liyaw. O pwede dili ako magkuha sa balhibo, ane, sa liog? Okay, ilis, makikilis ka. Ay lang tayo. Ang ilis mo. Ilis lang mo. Limpyo na. Ay, kani mga itom-itom. Kuha. Okay, patanaw sa agi na mabi. Tada! So pa man ang mahurot. Mahuman san ay humana san. Humana na san.